Mami, wala may nakasangit diri adapita. Signal dito sa unahan, Maria. Ito na to. Sige, tara, mami. Mami, kanina ratag sinubay sa mga wire ba? Wala man dyan nakasangit. Wala, bitaw tuod, no? Yang anong wala man dyan tayo kurinti sa balay. Maria, wala dyan tuod nakasangit. Wala gani, mami, no. Yang anong wala man tayo kurinti, be. Kanina dito dudong bawiks ba, na. Nangis pa na, nagigutom na kung sinubay aning Na? kuryente, uy. Mahuli taron, wala man gyapon tayo kurinti dito. Adili ko katanaw sa lida. Ayaw ka bala ka, ipaad ko na to si Claire o si Lucio dito ila dudong pawiks. Sige, bantay ko, mami, Oh, ha. sige, tara na. Nagkonsimisyon dito senyorita karon ba kay wala sila kuryente gahapon pa. Kay unsaon man naglagot ko siya tungod atong gibuhat niya sa kuha. Dili jud ako bayad lang kuryente. Napay na ang ato naglingin lang murag kalabasa. Nya ang ilong kay nagdapa murag palwa. Isoy, sama na yung istorya niya. Wala man kuya. Okay, dali lang ka ha, kay magbayad ko kurente kay disconnection na ba karong katapusan. Nya, biya lang ta ka diya. Sige kuya. Mami, kinahanglan jud mami suguon mo karon si Lucio ug si Claire ngay paadtong sa balay nila ni Dudong Bawal sa mami. Ipaingon dito mami ba nga wala tay kuryente kagahapon pa. Mahiod to sa ta, Maria. Kunya na ba? Tingka na ko mami ba? Lucio! Uy, Rina, unsa man? Lucio, iadto ra ko ila dudong pawiks, ipangutana dito nganong wala tay kuryente, magduha ka adlaw na. Unya ikaw, Claire, palihog kog andaw paniud to kay gigutom na jud mi. Sige, Rina. A few moments later. Rina, senyorita, wala may tao dito ila dudong pawiks. Kapila kung nag-ayaw dito, wadyoy mo tubag. Na, untaon man na karon mami. Balik ka dito, Lucio. Unya hulata basig narag gilakaw. Si Claire na po, Rina, kay mukaon sa kog. May man na siya, kay manam na siya kaon. Sige, kaon na diha, Lucio, kay basig ma-brother ka. Claire! Claire, humana man kagkaon, no? Balik ka sa dito ila dudong pawiks. Kung naa na siya, ing na siya, nganong wala tay kuryente, duha na ka adlaw. Sige Reyna. Natagbaw jud og ayo si Lucio ba? Kay wa siya kabalo, nanara ko diri sa piling sa mangga nagtago. Sigurado jud ko si senyorita jud nagsugo ato aron ipapangutana nganong wala sila kuryente. Reyna! Senyorita! Oh, nya unsa man Claire? Na, senyorita, wala jud tao dito. Wala gyapon. Mami! Unsa man, Maria? Oy, Claire, nanay ka, kumusta? Wala rin na oy, wala tao dito. Mami, mas maayo pa. Kita na lang adto ila ni Dudong Pawel. Sumala dito tagkaon tara. Ay pare na, kamo lang daw ang adto dito. Tara, mami. Adto di ko tindahan kay gutom. Mamalit kong pagkaon ba? Uy! Si senyorita ang nagsirina oh. O di nung diri. Natago ko bi. Mami, banta lang dyan si Dudong Pawel sa mami. Ano wa dyan tayo kurente? Labaw na tayo isol si Tiso namin. Nagdapi alam ang dagway ato. Oh, Dagot. senyorita, asaman mo. Dudong Pawel! Dudong Pawel! Padulong mi ni mami dito sa inyong balay. Kaya natingala mi doon na mi kaadlaw walay kurente. Duha ka adlaw way kurente na. Oh! Makasaksak man permente Okay man ang mga wire dudong pawiks. Nakasaksak, giibot ninyo na. Amo bang galing kita na ang wire Dudong Pawel. So magay natagak palwa. Yang ano wala man mi kurente be. Kamu na aday mi kurente. Sa ato pa karon, di pa kaningan minimo nagiibot namo ang inyong kurente. Inana, Jod! Inana! Inana! Ah, sige, aron makatuo ka. Uyog ka sa balay. O tara, mami, tara. Ala, patay. Nana si kuya, kauban ni senyorita ni Reyna. Mabuko yung po ani ron. Magdalik sulod bi. Isoy! Isoy! Oy, kuya, nana, di ka? Oy, senyorita Reyna, naaman lagi mo. Isoy, tanawa daw saksak nila senyorita sa kurente be og naibot ba? Sa gibot kuya, na nakasaksak man. Tanawon pa niyo dari senyorita Reyna. Oh, nakasaksak man dahil rin ah. Unya, tanawa pa ninyo aron makasigurado mo. Dili na dudong pawiks. Dili na, muli namin sa balay. Mami, da, usab pa ka senyorita.